ka na di ay mga kapamilya. So once again, welcome back again to my channel. So before anything else, kailangan nakasubscribe ka sa akong channel ug na-hit na ni mga notification bell for more updates. So before na magsugod mga kapamilya, ako sa i-flex ako mga kuan diha. Wait. I-flex na nato ato mga subscribers din ha nga nagkana kay isang tanan ba nga ginatawag na to 142 subscribers mga kapamilya. Singa naman dyan ng live, diha man dyan ang magsugod sa bubo, di man dyan din tama ato sa taas. So nindot magupod kay paminawon nga atong hinaguan nga makuha na to puhon gikan sa pinakababa, hantod ni taas. So kanang topic mga kapamilya, akong i-share ninyo ning bagong kuan ron updates, bagong issue nga nahugyaw kay ang YouTube world agi ani nga bata. Agi ng bataa nga kuan siya kanang nag-vlog siya dyan nakagain siya 2 subscribers then nag-celebrate siya nag-shake coke dyan abot cupcake mo siguro itong gagmay. So yung anak mga kapamilya nga bisag gagmay nga butang kabalutan mo appreciate di granted sa Lord, gigaan siya og blessing pagkaugma in just 24 hours ang iyang 2 subscribers gikan sa 2 subscribers nahimo og 100,000 kapin ka subscribers or almost 180 na karon. So yung ana ka kuan ka good ang ato ang gikan sa taas nga og imo jung pangayoon makuan jud ang imo makuha. So mao to mga kapamilya basin dai kita 142 subscribers ini kaugma 142,000 na wata kabalo salig lang iglaw. So bitaw mga kapamilya gamay ra jud ni siya nga video clip kay gusto lang jud ako i-flex tong bataa kay kuan na-inspire ko kay hapon or ganiha pag mata na ako nakita na ko siya sa Facebook through Facebook kani lagi nabasahan ako nga hugyaw kay YouTube world nga pagkakuan ako imbis nga jealous ang atong mabatian ma-inspired na unta kay kanang na-siya lesson nga ipakita natong tanan nga kuan bisag unsa ka gamay ang butang dapat ato jud nang i-focus ito ang life dapat ato jud nang dalon bisag asa ta mo punta kay kanang gagmay nga butang inigdakuan na mas labaw pa na appreciation nga atong madawatan ug sa uban pong mga tawo nga ma-appreciate pud na nila. So kabalo ko nga kabalo mo nga ing ana inyong na feel karon nga wala nindutan ning bataan no kasaynan mo to 2 subscribers in just 24 hours agi sa iyang ka kuan mo sana ko ni pag-describe agi nagbayto sa iyang kalipay naka-gain siya 2 subscribers pagkaugma gigaan siya 180,000 subscribers diba nga nakahugyaw ikaw ana sa iyang kuan sa iyang shoes maunsa ka na labaw pa sa cook imong ma-celebrate ana magpa-catering ka balik stress. So maura tong mga kapamilya kay ganyan na kay kung sinudlay ani akong buho kay ako dyan yung giliguan para ani nga video kay kasi grabe ta ako mga video kapamilya mag-vlog na ko nga wiligo wala himol pero okay lang po na di man po na ninyo matimahuan. So message lang nako nimo ako kabalugod sa atong pangalan niya so keep it up kanang permanentiya lang na imong pag-vlog kay basin mo na imo ika-success nga makatabang ka sa imong family sa imong self sa imong pag-eskwela samot na karon nga agi aning COVID-19 agi aning pandemya nga daghan kitang tanan nagkalisod ug adya sa pangapangitabo. So mo na gi basi mora po na ikuan ang YouTube gihimog instrument sa Ginoo para ma-achieve nimo ang mga butanga wala nimo na-achieve sa una. So God bless to you and your family. Keep up. Please be safe all the time. Di sa magaw sa gawas. Just wear protocols, face mask, facial ingana. So mga kapamilya, before na to i-end ng video, let me shout out this girl name Ruwain Nor Aryan Ruwaya. So kani nga girl mga kapamilya, gwapa kini sa nga tanan danceres. Uy Ruwain pagdali na diha kay basin ikaw man ani nga COVID makita na ta kay kanang kuan magsayo na ta maghimo tag dance cover kay upload natin ni atong channel kay sila ma kuan ta ma discover ta mat Stephanie na nalutan na yung mga tour na wata ka balo. Bitaw Ruwain, God bless po sa imong family. Please keep safe. Dili magkuan-kuan laag-laag ha. Di ala sa inyo ang pag-TikTok perminti para iwas COVID-19. Muna na siya. So thank you mga kapamilya for watching my video. So again, if you love watching my video, don't forget to like, share, and subscribe, and also hit the notification bell for more updates on my next video. Yes. So by the way, this is Phil Zhao, your vlogger for today. Goodbye. Miss you all. Update mga nakang videos.